Tungkol sa parang pagsaka sa temperatura 2.5 hektarya sa thick plantation sa barangay Pamutan ning Dakbayan Sugbo ang naigo sa grass fire. Si Luan Mirondina adunay live og exclusive report. May Bob, gihulagway sa DNR-7 nga kini ang labing unang natala nga dakong grass fire sa Central Visayas karong tuiga. Eksklusibong nakuhaan sa GMA News ang padayong paglamoy sa kayo sa mga sagbot ug sa mga mugbong pananom sa barangay Pamutan. Dayag usab ang halapad nga kadaot nga mugna sa kayo. Mato ni Dr. Eddie Liamedo, pangu sa Planning and Management Division sa DNR-7, nga moabot sa 2.5 hectares sa thick plantation sa barangay Pamutan ang apektado. Nagsugod kini niadto pang Domingo sa alas 4 sa hapon ug napawong niadtong Lunes sa alauna sa hapon. Kini mga leaves niya kung makuan na kining grabe na gid kalaya, prone gini siya sa grassland or forest fire. Gitataw hinuon ni Dr. Liamedo nga negligible ra ang danyo sa maong grass fire tungod kay wa man maapil paglamoy sa kayo ang mga dagkong kahoy. Ang Regional Director sa DNR-7 mi-issue na og memorandum karong adlaw ngadto sa mga forest rangers sa higpit nga pagmonitor sa kapin sa 20 ka mga protected area sa Riyon 7 ning padayong pagsaka karon sa temperatura ug delikado nga maigo og forest fire. Ang gibuhat nato karon, do naman tay mga 97 ka mga forest rangers o mga forest technicians diri sa tibuok Central Visayas. Muna siya karon ang regularly nagpatrol sa ato ang mga plantations nato. Sa pagkakaroon, wala pa matumbok sa DNR-7 ang hinungdan sa nahitabong grass fire dito sa barangay Pamutan. Apan subli niining gipahinumduman, Bob, ang mga habal-habal drivers ug kadtong mga trekkers sa dili pagpasagad ug labay sa mga upos sa ilang sigarilyo, ilabi na ngadto sa mga laya nga dahon kay delikado kini nga makamugna og grass fire o baka forest fire. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live update.